Maayong adlaw kaninyong tanan. Hinaut-paunta nga ang Ginoo kanunay magauban kanato samtang kita gatuon sa pulong sa aton Ginoo. Og magpasalamat lang ko sa tanan nga mitabang aron nga kita maka Bible study, makatuon og kung walay motabang maglisod kita. So daghang salamat sa mga tawo nga mitabang sa atong Bible study. Sa dili pa kita magsugod atong hangyoon ang Ginoo nga maoy tudlo kanato karon, nga maoy abri sa atong kasing-kasing, nga maoy makahatag kanato og prinsipyo sa atong gitun-an or usab nga atong mahibaw-an kinsa man gyud ni si Hesus. Nganong daghamang mga tawo sa kalibutan karon nga misimba, midayeg sa atong Ginoong Kristo. Napoy daghan nga dili. So, ang akong tumong ani nga atong mahibaw-an si Hesus nga gipadala sa Amahan. So, sa dili magdugay atong ihatag ang tanan sa atong Ginoong Kristo, magampo kita. Amahan namong langit nun, sa ngalan sa Amahan nga maoy gapadala ni Hesus dinhi sa kalibutan. Sa ngalan ni Hesus nga maoy sakripisyo sa iyang kinabuhi aron nga kita maluwas. Sa ngalan usab sa Espiritu Santo nga maoy musulod sa atong kasing-kasing. Nagaampo kami Ginoo una sa tanan among gidayeg ka tungod kay ikaw ang gamhanan nga Ginoo. Lord, nagaampo usab ako nga samtang kami magabasa sa Bible sa imong pulong, hinaut-paunta nga imong abrihan ang among tagsa-tagsa ka kasing-kasing, nga dili lang nga amo kining mahibaw-an sa panghuna-huna, nga daghang kaming information, apan Ginoo nga kami maepektuhan, nga mausob ang among pagkinabuhi, nga mausob ang among paglantaw kanimo. Ginoo, mausob unta ang mong pag-worship, pag-ampo kanimo. Lord, ikaw ang tinuod namo nga teacher. Tabangi kami ug pasayloon mo kami sa among mga kasalanan. Ginoo, tudlo usab kami nga kini among gitunan karon amo ining magamit sa among kinabuhi. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. Okay, sa usang semana atong gibalhin og jutay ang atong sistema. Normally, magtuon kita verse by verse, kapitulo by kapitulo. Pero tungod kay sa usang semana mao man ang semana nga atong giselebrar ang death and resurrection of Jesus Christ, so, sa atong Panginoon, iyang pagpakamatay o iyang ang kinabuhi niya mibalik, nabuntog niya ang kamatayon. So ako lang giingon nga akong nahunaan nga mulukso na lang kita sa usang semana sa kapitulo 16. Karon mo balik na kita sa atong normal nga pagtuon. Naana kita sa sinulat ni Marcos kapitulo 11. Guys, palihog og abri sa inyong Bible kung naamoy Bible. Kung wala, magsulti mo nako. Og so moadto kita sa kapitulo 11 sa sinulat ni Marcos. Okay. So kadaghanan kanato usay kung moadto ko sa magsuri-suroy ako sa atong lugar, naay makita nako nga usahay makalingaw nga naay mga balay nga naay lukay nga ang forma cross sa tibuok paligid sa tibuok nga balay naay mga cross. Unsa man gyud na siya? Moingon sila nga kining lukay makapanalipod sa mga yawa or sa unsa maning adlaw sa lukay ato ning tan-awon
kay basig wala nato mahibaw pag-ayo kung unsa maning adlaw sa Lukay. Sa Bible, mao ni gi-describe nila nga ang madaugong pagsulod ni Jesus sa Jerusalem, the triumphant entry of Jesus in Jerusalem, ang madaugon nga pagsulod niya, mao ni adlaw sa Lukay. So ato ning tan-awon unsa man gyud siya, para nga mahibalo mo, mahibalo ako po ning gitun-an para nga ako maka-share unsa man ning adlaw, unsa may significance ni ining adlaw. Importante ba ni o dili ba? So atong tan-awon karon, ato sang basahon gikan sa versikulo 1 hangtod sa verse 11, and then atong ibatbat, atong iklaro, atong eksplikar. Okay, guys, naa na ba mo dinha sa kapitulo 11 sa sinulat ni Marcos? Atong basahon. Magsugod sa versikulo 1. Nagkaduol na si Jesus ug ang iyang mga tinun-an sa Jerusalem. Nahibot sila didto sa mga lungsod sa Bethpahe o sa Betania, dool sa bungtod sa Olibo. Unya, gipauna ni Jesus ang duha sa iyang mga tinun-an. O gitugon, pangadto kamo ni anang balangay sa unahan, inigabot gayud ninyo didto, makita ninyo ang gihigot nga usa ka nating asno nga wala pa makabay. Badbare kini og dad-a nganhi. Kung may mangutana kaninyo, nganong inyo mang gibadbaran ang asno? Sulti siya, gikinahanglan kini sa magtutudlo, iuli ra kini dayon. Busa, nangadto sila og nakaplagan nila ang usa ka asno didto sa dalan nga gihigot sa pultahan sa usa ka balay. Samtang gibadbar nila kini, pipila sa mga tawo nga nagbarog didto ang nangutana kanila, nganong inyo mang gibadbaran kanang asno? Mitubag sila sumala sa gisulti ni Jesus. Kanila nga busa, gipalakaw sila sa mga tawo. Verse 7, gidala sa duha ka tinun-an ang nating asno ngadto kang Jesus. Tapos nila gikabakbak sa asno ang ilang mga kupo, mikabayo si Jesus niini. Og daghan ang mibuklad sa ilang mga kupo sa dalan, samtang ang uban namutol og mga sangang dahon didto sa kaumahan o gikatag nila sa dalan. So mao nay adlaw sa Lukay. Ang mga tawo nga nag-unam miingon ang mga tawo nga nag-una ingon man ang naulahi misugod sa pagsinggit, dalaygon ang Dios. Bulahan siya nga miani sa ngalan sa Dios. Panalanginan sa Dios ang umaabot nga gingharian sa atong amahan nga si David. Dalaygon ang Dios sa kahitasan. Misulod si Jesus sa Jerusalem. Unya, miadto siya sa templo ug mitanaw sa tibuok palibot. Apan kay hapon naman, miadto siya sa Betania, kuyog ang napulog duha ka tinun-an. Ato nang ibadbad, unsa ba tong atong gibasa gikan sa versikulo 1 hangtod sa versikulo 11. Unsa may so ako ning gitunan, so ako ning kay daghang kung wala mahibawan, so ako usab nga kining itabang ninyo kanatong tanan, kitan tanan makakaton ni ining gisulat ni Marcos. So walay paglangay-langay, utrohan na ito pagbasa, nakaduol na si Jesus ang iyang mga tinunan sa Jerusalem. Kay kadaghanan gyud sa sobra sa 3 ka tuig nga siya nagtudlo dinhi sa kalibutan, dito lang siya sa northern Israel,
sa Galilee. So karon nga duol na siyang ihatag ang iyang kinabuhi, nagpaduol na siya sa Jerusalem. So nahibot siya dito sa mga lungsod sa Betpahi ug Betania duol sa bungtod sa Olibo. Nakaadto ko ani sa pabila na katuig karon sa Mount of Olive. Kining Betania sa likod ni. And then dinhi pod niining bukira imong makita ang Jerusalem. Makita nimo ang templo. Pero at this time sa panahon ni Jesus naguba wala pa ni naguba. Pero pag abot sa mga Arabo giguba ni sila. Ang mga Romans pod sa AD 70 years pagkahuman after the death of Jesus giguba po ni Romano. Pero karon kung imong lantaw ni gikan ka sa bukid sa Olibo, makita nimo ang Dome of the Rock. Mga Arabo, mga 500 years later, naghimo sila og usa ka building nga mura og naay gold. So makita nimo ni siya didto. Apan naagya poy katong mga semento, mga bato sa templo sa Jerusalem na agihapon. So mao ni dili na ako gini siya malimtan kaysa among pagtungas, pagpaubos ang akong tuhod nagsakit og husto kay taas man ni kaayo. So mao ni siya. Og unya gipauna ni Jesus ang iyang duha ka mga tinun-an. So dinhi sa baryo na sila si Jesus adunay amigo. Si Lazaro katong giayo niya, ang gihatagan niya bagong kinabuhi. Og si Martha og si Maria katong nag-anoint sa atong Ginoong Kristo. So naa sila dinhi sa likod ni sa bukid sa Olibo. Anyways, and then unya gipauna ni Jesus ang duha niyang tinun-an. Og ingon siya, pangadto kamo ni anang balangay sa unahan. Inagabot gayud ninyo didto, makita ninyo ang gihigot nga usa ka nating asno nga wala pa makabay-i. Badbara kini og dad-a nganhi. So ato ning tan-awon. Ang giingon sa atong Ginoong Kristo nga moadto ka sa usa ka balangay ug makita nimo ang asno. Ang asno kadaghanan sa unang panahon ilan ang gigamit sa atua sa Pilipinas, murag talagsa kita makita ang asno. So unsa may significance ni ini? Kining pagsulod ni kay kining adlaw, unang adlaw Domingo. Kini gitag na ni nga mahitabo. Kay kining adlaw usa na ni kasimana na lang mo ni giingon Semana Santa. So Domingo, and then sa Biyernes ilansang na sa cross si Jesus, and then pag Domingo mubayaw na siya, mabanhaw. So kining adlaw nga Domingo kita giselebrar nato na Domingo sa Lokay or Triumphant Entry. Kini siya kining adlaw nga Domingo mauusab ang mga adlaw nila sa mga Hudiyo sa ilang celebration sa Passover nga magpili sila og ihalad sa templo kada tuig. Daghang kay mga tao nga moadto dito sa templo nga maghalad aron nga ilang sala mawala. So mao ni o kining adlaw usab mao ni ilang pagpili kay pilion man lang ng ihalad ninyo dito kanang walay sakit, walay kinahanglan puti kaayo, walay piang, walay mga bali, perfect ang ilang ihalad. Mao ni naay mga teacher nga miingon sila nga kining adlaw bulan ni sa Nisan. Dili tong sakyanan nga Nisan.
o kining Domingo Abril Nisan Abril sa ato Abril Gis na nagkwenta nga Abril Gis nga nagpili. So kining panahon nga ang mga Hudiyo pila ka milyon ang muana sa Jerusalem para sa celebration, para sa fiesta, maupoy pagsulod ni Hesus sa Jerusalem. Mao ni. Okay. Og unsa man ning giingon, og pangadto kamo ni anang balangay sa unahan, inigabot gayud ninyo didto makita ninyo ang higot nga usa ka nating asno nga wala pa makabay-i. Badbara kini og dadanganhi. Dinhi sa among lugar, ang uban sa Pilipinas, ang enjoyment nila, ang kalipay nila mao ang sabong or basketball or volleyball. Diri sa amo naay giingon nga naay muadto ka sa usa ka naay mga tournament nga mga tao nga eksperto kaayo, musakay sila og baka. Mo na gyud rodeo, musakay sila og baka og ang baka ilang paluksuon og gusto og pila ka segundo nga dili ka mahulog. So peligro kay ni kay ang baka mulukso ginaghusto kung kinsay mahulog. Kung kinsay dugay nga dili mahulog mo'y makadaog. Rodeo. Kining asno usab, kung wala pa ni nasakya gyud, dili ni siya anad, mulukso ni siya. Mulukso gusto. So talag saray makasakay nining asno. Pero mao ni gihimo sa atong Ginoong Hesukristo. Mao ni iyang giingon nga badbara na ninyo. Busa sa versikulo 4, busa nangadto sila og nakaplagan nila ang usa ka asno didto sa dalan nga gihigot sa pultahan sa usa ka balay. Samtang gibadbara nila kini, pipila sa mga tawo nga nagbarog didto nangutana, nganong inyo man ang gibadbaran? Mitubag sila sumala sa gisulti ni Hesus, busa gipalakaw sila. So unsa man ni nahitabo nganong gusto man ni Hesus nga naibalo man siya nga naay asno din ha. Kuha ninyo na. Mura ba og unsa man nagsugo ba si Hesus sa iyang mga disipulo nga magnakaw mo, kawatan ninyo to? Wala. Ngano man nga iya man ang gihimo. Ang mga Bible writers miingon nga sa 500 years. Sa 500 years, wala pa si Jesus gitag na ni. So, ang gihimo ni Jesus nga masunod ang gitag na. So, atong basahon sa sinulat ni Zachariah. Sa Zachariah kapitulo 9. So very interesting ning husto kay dugay na ning gitagna apan pagkahuman sa 500 ka tuig miabot si Jesus mao ni gihimo. Basahon nato. Pagmaya sa hilabihan unya, o anak nga babay sa Sion, pagsinggit Sion, bot ipasabot Jerusalem. Anak nga babay sa Jerusalem, aniya karon ang imong hari nagaanhi kanimo. Siya matarong man og adunay kaluwasan. Mapaubsanon og nagakabayo sa asno, bisan sa usa ka nati nga asno. So kining gihimo ni Jesus fulfillment ni sa gitag na 500 ka tuig mao ni nahitabo. And then unya gibadbara nila
And then verse 7, gidala sa duha ka tinun-an ang nating asno ngadto kang Hesus. Tapos nila gikabakbak sa asno ang ilang mga kupo, mikabayo si Jesus niini. So dinhi makalingaw gusto kay kining asno wala pa gyud ni nasakya, wala ni siya mulukso. Ngano man kay ang gabuhat niya nagkabayo man. Kadaghanan sa ang paglantaw sa mga tao sa ilang panahon, ang asno bobo. Dili kayo kabayo, gamay ra ni siyang kabayo nga dili kayo matigo. Pero dina gigamit siya sa atong Ginoong Jesucristo. Pareha usab ni kanato siguro na prinsipyo ang paglantaw nimo sa imong kaugalingon nga wala kay kwenta. Apan dili ang paglantaw sa atong Ginoo. Naa kay kwenta na importante ka kaayo sa atong Ginoong Jesucristo. And then, so naanay nagkabayo na si Jesus. And then verse 8, versikulo 8. Ug daghan ang mibukhad sa ilang mga kupo sa dalan, ang ilang mga sweater, mga jacket, ilang gibutang sa dalan. Aron nga maagian ni Jesus. Samtang ang uban namutol og mga sangang dahon dito sa kaumahan og gikatag nila sa dalan. So mao ni original nga naa kitay adlaw sa lukay. Mao ni sitwasyon. So gusto kong mahibawan ninyo nga kanang adlaw sa lukay di ka ni dinhi. And then ang mga tao nga naguna ingon man ang naulahi misugod pagsinggit. Dalaygon ang Dios, Hosana. Bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Moy lang gikanta. Dalaygon ang Dios, panalanginan sa Dios ang umabot nga gingharian sa atong amahan nga David, nga si David. Dalaygon ang Dios sa kahitasan. Misulod sa Jerusalem, misulod si Jesus sa Jerusalem, unya miadto sa templo ug mitanaw sa tibuok palibot. Nini apan kay hapon naman miadto siya sa Betania, kuyog na ang napulog duha ka tinun-an. So daghan kaayong mga tao nga miabiba sa atong Ginoong Jesucristo pagsulod niya sa templo. Gikan sa Mount of Olive mitunga siya and then misulod sa templo. Daghan pila ka libo siguro ni. Kay ni anang panahon na adlaw ni sa Passover. Dako kay ning fiesta, mga miingon si historian Flavius Josephus nga sobra sa 4 ka milyon ka tawo ang naa dinha sa kada kadaghanan sa mga feast of Passover. So daghang mga tao, daghang miabiba ni Jesus. Og unsa may significance niini? Daghang kay mga tao. Nganong daghan man ang nag-abiba, nag-welcome sa atong Ginoong Jesucristo. Unsa may ilang paglantaw ni Jesus. Kay paghuman sa Viernes, daghang mga tao nga wala na miabiba ni Jesus. Sa diyang gilansang na sa cross, sa diyang giimbestigar na siya, wala man hainang tong pila ka milyon. Daghan. Nahibalo ba mo? Nga kining mga tawhana sa panahon ni Jesus, dili nato usab sila mamahay. Kay kini sila, under ni sila sa mga Romano. Gikulata sila sa Romano. Taas kayong mga buhis na pobre sila. Tungod kay nahimo silang sulugoon sa mga Romano. O gaantos gyud sila gusto. Kini sila daghang pag-antos nila kining mga Hudiyo. Nakuha sila sa mga Assyrians, Babylonians, sa mga Grego na under sila sa Romano at this time. Sa mga Romano nahimo silang sulugoon. Kita nahimo tang sulugoon sa mga Pilipino, sa mga Espanyol sa unang panahon. Kini sila usab gaantos o gusto. So ang ilang paglantaw, nahibalo sila
nga ang Ginoo gasaad nga magpadala og manluluwas nga gikan sa pamilya ni Haring David. Si Haring David sa una powerful, bantugan. So, nakabasa sila sa Bible nga naay gisaad nga muanhi, nga muluwas nila. Mo nang mikanta sila nga Hosana, manluluwas. Pero ang paglantaw nila sa manluluwas mao nga luwason sila gikan sa pagkaput sa mga Romano. Nga ang mga Romano mapildi nila nga aduna sila freedom, nga political freedom. Wala sila mahibalo nga ang manluluwas nila si Jesus, luwason sila sa ilang mga sala. Ikaw ako mao ginay tuyo nga miani si Jesus, kay ikaw ako dili makabayad sa atong sala. Mao na nga ang promise sa Ginoo, nagpromise ang Ginoo nila og kanato usab nga si Jesus muanhi iyang ihatag ang iyang kinabuhi. Wala bisan ang mga disipulo, wala sila nila masabta ngano nga si Jesus magpakamatay man. Abi nila og si Jesus mahimong general nga pildihon ang mga Romano. Mao na ang paglantaw. So, nahibalo ba pud mo nga sa unang panahon sa mga Romano, kung ang mga Romano gusto sila makakuwag daghan kayong mga nasyon para may mo silang dato. Pareha usab karon na ay mga leader sa mga nasyon nga gusto nilang kuhaon ang ubang mga yuta. Gusto nilang kuhaon. Kay tungod sila powerful, walay makapahunong nila. So, sa unang panahon, pananglitan ang usa ka Romano nga general. Pag adto niya sa usa ka nasyon, o nakapatay siya 5,000 nga sundalo, kabalo ka? Abibawon sila pagbalik niya sa Roma, muagay siya sa usa ka arka. O abibawon siya sa mga tao. Magsakay siya puti dako nga kabayo, puti nga dako nga kabayo. O musunod ang mga slaves, ang mga tao nga nakuha niya, nabihag nila, o kadtong mga gold nga nakuha nila, magsunod sa iya. Mao ni gi-welcome siya. Usa ka general nga nakapatay og 5 sobra sa 5,000. Mao ni musulod sila sa usa ka arka. Sa akong paglantaw, sa among pag-adto dito sa Francia, sa Paris, na ay Arca de Triomphe nga didto musulod ang mga general sa ilang nakadaog sila, mo na nila madaugong pagsulod sa general. Mao na ang paglantaw nila. Apan karon, unsa man ang pagsulod ni Jesus, wala siya musakay og dako kayong kabayo. Nakasakay siya gamay nga kabayo, asno. O wala siya ang nagsunod ni Jesus, mga pobre, mga karpentero, mga mangingisda nga taga Galilee. Dili guwapo ang uniforme, dili sikat ang mga kabayo. Apan mao ni pagsulod ni Jesus didto sa Jerusalem. Ang iyang pagsulod lain kaysa mga general sa Roma. Ang pagsulod niya usa ka asno. Apan nabuntog niya ang lala sa sala sa mga tao. Maunay na ito po. So kung kinsa tong musalig ni Jesus, adunay kinabuhi nga walay katapusan. Wala ba mo nahibalo nga pagkamatay sa atong Ginoong Hesus Kristo,
pila ka adlaw ni ana nga miadto siya sa langit. Si San Pedro nagsermon may tungod sa kaluwasan ni Hesus. Sobra sa 5,000 ang misalig ni Hesus. Misalig sila dili pinaagi sa espada, dili pinaagi sa kusog, kundili pinaagi sa sermon, pinaagi sa power sa Espiritu Santo nga ang tao mapasaylo sa sala, na mabuntog ang sala. So karon usab adunay mga tao didto sa Cuba, sa ubang lugar sa kalibutan nga mabuntog nila ang ilang pagka-pobre. Pinaagi sa bingon sila mas maayo ang komunista kaysa demokrasya. Pildihon nato na sila. Naggamit sila mga pusil, daghang nangamatay. Wala. Karon nakadaog sila. Apan kabulumugon sa initabo, pobre gihapon ang Cuba. Kay ang mga leader nila corrupt man pud kaayo. So moingon sila nga kung makadaog kita dinhi atong makuha ang yuta, kita ang tag-iya, bahin-bahinon nato na. Pero dili na mahitabo kay ang mga leadership makasasala usab. Bahin-bahinon ba na sa tanan, dili ilaha lang. O nang pobre gapon ang komunista. Ang makatabang gyud dili ang political situation, kundili ang makatabang sa atong espirituhanon nga kondisyon, kundili ang pagsalig, pagtuo sa gihimo ni Hesus didto sa Kalbaryo. Si Hesus lamang, kung ato siyang pasudlon sa atong kasing-kasing, makahatag siya freedom sa atong kaugalingon. So, maunay pagsulod ni Hesus didto sa templo. Maunay istorya may tungod sa adlaw sa Lukay, nga ang bantugan nga Ginoo mianhi dinhi sa kalibutan, nahimong tao aron nga malukat niya ang atong sala. Ikaw ako dili makalukat sa atong sala. So mo nay istorya may tungod sa adlaw sa Lukay. Apan dili pa na si Hesus mubalik sa ikaduha niyang pagbalik. Mubalik siya para sa imuha o sa ako, sa mga tao nga mituo o misalig ni Hesus. Dili tungod sa relihiyon, kundi tungod sa atong relasyon sa atong Ginoong Jesucristo. So basahon nato ang pagsunod nga pagbalik ni Hesus sa kalibutan. Wala ko kahibalo kung kano sa siya mobalik, pero importante nga kita ready, nakapreparar. Na ubang mga tao nga mutagna nga kini si Hesus mobalik niining adlaw. Inay uban nga sa 1847 miingon sila si Hesus mobalik, apan wala masunod. So daghang moingon nga kining adlaw apan wala ta makasigurado kung kano sa ang adlaw. Apan sigurado kita nga mobalik si Hesus. So atong tan-awon ang pagbalik niya, pagsunod niya, pagbalik niya dinhi sa kalibutan. Sa sinulat ni Juan sa Pinadayag 19, atong tanawon ang pagbalik niya. Og mingon si Juan, og nakita ko ang mapintas nga mananap og ang mga hari sa yuta uban sa ilang mga panon sa kasundaluhan nga nagtagbo aron sa pagpakigubat batok sa nagkabayo o batok sa iyang panon sa kasundaluhan. Og
og nadakpan ang mapintas nga mananap ug uban kaniya nadakpan ang iyang panun sa kasundulan ug nadakpan ang mapintas nga mananap ug uban kaniya nadakpan ang niini ang propeta nga mao ang naghimo sa mga milagro diha sa iyang atubangan nga pinaagi niini gipahisalaag niya ang mga na nagpakadawat og marka nga mapintas nga mananap ug ang magsimba sa iyang larawan. Kining duha gitambog nga buhi ngadto sa lanaw sa kalayo nga nagsilaab sa supre. Og ang tanan kanila nahibilin gipamatay sa nagkabayo pinaagi sa espada nga naggula gikan sa iyang baba ug ang tanan nga langgam nga busog sa ilang unod. So mao ni pagbalik ni Hesus. Ang unang pag-anhin niya dinhi bata siya. Pero pagbalik na sa sunod, mapintas ang atong Ginoong Kristo. Talantaw niya kung kinsa tong wala mosalig niya. Mao na nga ang pagbalik ni Hesus atong bantayan nga kita naka-ready, naka-preparar. Ikaw ako wala mahibalo kanu sa simbalik. Apan bisaad siya nga kuhaon niya kadtong iyang mga tao. Dili niya kuhaon kadtong mga relihiyoso. Kuhaon niya ang adunay relasyon sa atong Ginoong Kristo. Aduna ba mo'y relasyon sa atong Ginoong Kristo? Kung wala pa, mag-ampo kita nga hangyoon nga ang atong Ginoong Kristo mosulod sa atong kasing-kasing. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa among pagtuon karon. Daghang salamat nga ikaw mianhi ug imong gihatag ang imong kinabuhi aron nga kami maluwas. Ginoo, tudlua kami sa paglantaw usab sa among kinabuhi. Daghang kaming sala. Pasayloa kami sa among mga sala. Tudlua kami nga ikaw lang ang makapalimpyo sa among sala. Ginoo, nagahangyo usab kami na ikaw mosulod sa among kasing-kasing, nga mo'y magdumala sa among kasing-kasing. Na kami makahatag og kalipay nga na kanimo. Tudlua kami, Ginoo, sa paghulat kanimo. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen.